pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Kapitulo 3. Ang mga gasa sa Trinidad, ang pakikiusa o pakiuban sa balaang espiritu. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakighiusa sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Ang bersikulo sa ibabaw mao ang unang bersikulo nga akong gisag-ulo sa bata pa ako samtang nagdako ako sa simbahan. Tungod kay ang kongregasyon nga akong itambungan magsulti sa maong bersikulo inig kahuman sa matag panibahon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Baguhay na lamang sa akong paglakaw kauban ang Ginoo nga ang gilaw mo niining bersikuluha na himong tinuod. Kung gusto gayud nimo mailhan ang balaang espiritu isip nga persona, kini nga bersikulo naghawid og bulawanong pagpadayag. Si Pablo, sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa simbahan sa Korinto, nagdala sa tulo ka persona sa Trinidad ngadto sa usa ka hulagway sa pagkahiusa. Nga nagpakita kanato sa kun unsang paagi nga ang matag persona sa Trinidad adunay ikatanyag sa matag magtotoo. Si Jesus nagdala grasya, ang Amahan nagtanyag og gugma, ug ang Espiritu naghatag og pakiguban. Ang gasa ni Jesus. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakighiusa sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Si Jesus nagtanyag kanato sa gasa sa grasya, nga mao ang iyang pabor nga wala nato paning kamuti. Pinaagi niini nga grasya, kita naluwas. Lahi ang grasya sa kaluoy. Ang kaluoy mokuha sa kun unsa unta ang angayan kanato. Ang grasya naghatag kanato kun unsa ang dili angayan kanato. Sa miaging tuig sa panahon sa Pasko, nagmaniho ko padulong sa simbahan alang sa among oras sa pag-ampo sa buntag ug wala kong makamatikod nga milapas na ko 15 kamilya kada oras labaw sa gitakdang tulin. Samtang nagpadulong ko, nihunong ko sa drive-thru aron makainom og kape. Samtang naghulat sa akong kape, giingnan ko ang barista bahin sa among simbahan ug giimbitar siya nga moadto. Human makuha ang akong kape, nibalik ko sa dalan ug nadungog ko ang sirena sa pulis. Gipahunong ko og nakadawat kong tiket. Nasayra nako nga ang pulis nagsunod nako ug naghulat nga hatagan ko og tiket. Buotan siyang mipahuman nako sa pagpalit ug pagkuha sa akong kape. Nakuha nako kung unsa ang angayan nako. Mao kana ang hustisya. Maluluy-ong gikunhuran sa pulis ang akong paglapas ngadto na lang sa napulog kamilyang lapas sa limitasyon imbis nga 15. Hustisya ang akong nakuha. Angayan ko ani nga tiket. Kaluoy pa unta kung wala nako nakuha ang tiket. Ang grasya sa laing bahin, kung ang maong pulis ang nagbayad sa akong kape, imbis nga hatagan ko sa tiket. Nasayod ko nga naghunahuna ka, nga tingali binuang ka na ug tingali supak sa balaod nga tugutan lang ang naghaguros nga driver nga mahimong gawas nun. Kinsa man ang mabuhat ni ana? Gibuhat ni Jesus. Mao nga gitawag kini nga katingalahang grasya. Labaw pa kini sa kaluoy. Si Jesus nagtanyag og grasya kanato. Ang imong kaayo o gugma, magsunod ka nako sa tibuok kong kinabuhi. Salmo Kapitulo 23, versikulo 6. Adunay pulis nga misunod ka nako aron sa paghatag kanako og hustisya. Apan ang matag magtutuo, adunay pagkamaayo sa Ginoo. Grasya ug kaluoy nga nagsunod kanila. Ginasunod ka. Apan sa wala pa nimo nadawat ang gasa sa balaang espiritu, kinahanglan nimo dawaton ang gasa sa grasya. Ang pagpadayag sa grasya sa Dios mao ang pundasyon sa pakighiusa sa balaang espiritu. Sa balay nga among gipuy-an kaniadto, adunay milungkab ug miuting kay sa akong mga butang.
apan wala siya gidala nga lain gawa sa sakyanan nga naa sa garahe. Bisan pa man, dili ako ang sakyanan. Gipahulam kini sa akong igagaw nga gaplano usab nga ihatag kini sa nagkinahanglan. Pipila ka mga oras ang milabay human gikawat ang sakyanan, gibiyaan ra kini sa kawatan o gibinlan og sulat. Pasaylo ako sa akong pagkuha sa imong sakyanan. Naapil na ang pulis, aduna ako'y hanap nga litrato ni adtong tawhana. Busa, nag-post ako sa Facebook aron pangitaon siya. Wala na ko siya gipangita aron makapasakag kaso ug aron dalon sa hukmanan. Hinuon, ako ug ang akong igagaw nakahukom nga ihatag ang sakyanan ngadto sa tawong nagkawat niini. Uban sa paglaom nga kini magdala kaniya ngadto kang Kristo. Ang kaluoy mo ang dili pagpasakag kaso. Apan ang grasya labaw pa sa kaluoy. Ihatag niini kun unsa ang dili unta ang ngayan sa tawo. Ang bugtong rason nga konsidera nako ug sa akong igagaw kining maayong binuhatan tungod kay maugayod kana ang gibuhat ni Hesus kanamo. Apan wala na namo makiti ang nakinahanglang tawo nga among gustong lugwayan sa grasya. Ug mao usab kana ang tawo nga gipangita ni Hesus karon. Ikaw ug ako mga kriminal, mga malapasong makasasala. Nakasala kita sa Dios ug milapas sa iyang balaod. Apan iyang gisulbad kana nga isyu sa kalapasan didto sa krus. Ug karon siya nangita kanato sa pagdugyan sa atong mga kaugalingon aron siya makapasaylo kanato, magpasiguli kanato ug mapakita kanato sa iyang grasya. Ang makasubo, kadaghanan nato wala gayud nagatuo nga si Hesus maayo kaayo nga gusto niya nga panalanginan kita uban ang kaayo ug pabor. Gibati gihapon nato nga dili kita takos sa iyang grasya. Gibati nato nga daghan kaayo ang kasaypanan nga atong nahimo nga maoy naghimo kanato nga dili angayan sa iyang gugma. Sa dihang gipangita nako ang naglungkag sa among balay, wala ako maghulat nga siya mahimong takos ug angayan. Gusto nako ihatag kaniya ang dili angay kaniya. Ang kinahanglan lang niyang buhaton mao ang pagsalig nga dili kumutalikod kaniya. Ang grasya madawat pinaagi sa pagtuo. Nagkinahanglan og pagtuo aron mosalig nga ang Dios maayo kaayo bisan kita dili maayo. Adunay nindot nga hulagway sa daang tugon sa grasya ni Hesus diha sa kinabuhi ni Haring David. Si David naningkamot sa pagpakitag pagkamaayo ngadto sa anak nga lalaki ni Jonathan nga si Mephibosheth. Sa bata pa siya, nahulog ug nabakol ang iyang mga tiil. Dili takos si Mephibosheth. Ang iyang amahan namatay na sa gubat. Ang iyang lulo adunay isyu sa pangisip ug gisalikway sa Dios. Gawas pa ni ana, gusto niya patyon si David. Apan gusto ni David nga mahimong maayo sa anak sa iyang higala. Ang kasabutan nga gihimo ni David kaniadto kang Jonathan mo ang tinubdan sa maong pagkamaayo. Nagkinahanglan kini og pagpaubos sa bahin sa bakol nga tawo nga dili siya magpadala sa kagul-anan ug kaluoy sa kaugalingon. Kundili mosalig sa pagkamaayo sa hari ug mosugot sumala ni ana. Ang pagdawat ni ana nga grasya ang nakapausab sa iyang kinabuhi. Imbis maghago pa siya sa iyang umahan, naglingkod siya sa lamisa sa hari kada adlaw. Bisan pa ang iyang mga batiis wala maayo, ang iyang bakol nga mga batiis natabunan sa lamisa. Nindot kini nga istorya sa grasya. Ang sugilanon ni Mephibosheth nga nahisulat sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 13 o sa sunod nga kapitulo. Si David misulay usab sa pagbuhat sa samang pamaagi alang sa ubang tawo. Misulay siya sa pagpakita sa kamaayo sa silingang hari nga si Hanon tungod sa maayong relasyon ni David sa amahan sa maong hari, ang namatay nga si Haring Nahash. Apan ang iyang tubag lahi kaayo. Imbis nga mosalig siya sa kamaayo ni David,
nahimong suspitsuso si Hanon. Nagduda siya sa motibo ni David. Nagsugod kini kagubot nga may resulta sa gubat, nga sa kadugayon nagdala ni Hanon sa kapildihan o kamatayon sa mga tawo nga iyang gipanguluhan. Lantawa ang kalainan sa duha ka mga storya. Ang duha ka tawo nakadawat sa pagtanyag sa pagkamaayo alang kanila. Ang duha ka mga tawo lahi-lahi o pagtubag. Ang duha ka tawo lahi-lahi ang gikasangkutan. Ang gasa sa grasya mahimong dawaton o isalikway. Nagkinahanglan og pagtuo aron dawaton kini. Ug kahadlok ang magtuklod nimo nga isalikway kini. Ingana ka maayo si Jesus. Nagtanyag siya grasya. Naninguha siya sa pagbubo sa iyang naghingapin nga pabor kanimo. Ang gasa sa amahan. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakighiusa sa Espiritu Santo maguban kaninyong tanan. Ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 14. Matag pamilya may kaugalingong tradisyon sa Pasko. Ug apil sa amoa ang panagtapok sa pamilya sa buntag sa Pasko ug maghatagay og mga regalo sa usag usa. Ang kasagaran pinaagi sa usa ka website, mamili mi kinsa sa among pamilya ang among hatagan og regalo. Apan ang mga ginikanan mohatag og regalo sa matag anak nila. Ang tulo ka membro sa Trinidad naghatag og mga gasa sa mga magtotoo. Si Jesus naghatag og grasya, ang amahan nagatanyag og gugma, ug ang balaang espiritu nagahatag og pakighiusa. Atong ablihan ang gasa sa amahan. Ang gugma ang pinakalalom nga pagbati nga gikinahanglan sa matag tawo. Mausab kini ang pinakadakong kakulangon sa atong henerasyon. Dili lamang kita mga pisikal nga binuhat nga nagkinahanglan lamang og tulog ug kaon. Aduna usab kitay panginahanglanon sa atong kalag nga higugmaon og tinut-anay nga mabati ang tinuod nga pagdawat. Daghan ang wala nakabati nga gihigugma o may ganahan kanila. Ug daghan pang uban ang dili makabati nga sila ang ngayan sa paghigugma. Ang atong henerasyon gigutom sa gugma. Ang yawa nagatanyag og kaulag aron sa pagsulay sa pagsanta niana nga kagutom. Apan ang gugma ug ang kaulag dili pareha. Sama sa akong gingon, ang tubig ug ang ilimnong makahubog mahimo nga pareha ug dagway, apan may lahi-lahing epekto niadtong mainom kanila. Mausab sa gugma ug kaulag. Ang dili pagkahibalo sa gugma sa Ginoo magbuhat og bakante nga hawang sa kasing-kasing diin ang kaulag mulambo. Sa atong henerasyon, ang mga pagkawalay amahan mao'y nagtabang sa pagdugang ug kaulag sa mga batan. Kung kinsa man ang nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan kay wala kaniya. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15. Ang gugma para sa kalibutan mutubo lamang diin wala ang gugma sa amahan. Daghan kaayo ang nagdako nga hingpit nga walay amahan sa ilang kinabuhi. Sa diha nga mudako na kining mga bata, ilahang padakon ang ilang pamilya sa samang pamaagi nga sila gipadako. Ug ang makasubo, aduna usab daghan kanato nga nagdako nga anaa sa pisikal ang amahan, apan wala nagpakita kanato sa gugma ug pagbati. Sa akong unang mga tuig, nakigbisog ko sa pagbati nga wala ko gihigugma sa akong amahan. Bisan pa man niana, aduna ako'y labing maayo nga mga ginikanan sa kalibutan. Minyo na sila sulod sa kapina sa 35 ka mga tuig na karon ug nagahatag sila panag-ingnan kung unsa gyud ang pasabot sa pagsunod sa Ginoo ug sa pagsangkap sa pamilya. Ang akong amahan tingali mao ang pinakamaalamong tawo nga akong nailhan, apan wala nagpakita sa iyang mga pagbati. Tungod kay dili parte sa ilahang kultura ang magpakita og pagbati,
ug sa pagsulti ug pagpahayag sa mga pulong sa pagpamatuod ug pagdawat. Sa taas nga panahon, nabati nako nga napakyas nako siya tungod kay dili ako ang kunkinsa nga iyang gusto nga ako. Ang akong amahan usa ka mag-alayo, maayo siya ug moayog sa kinan, magtukod og balay. Siya usab ang nagtukod sa iyang kaugalingong init nga liguanan ug lawak nga may init nga hangin nga gibuga. Mao kana ang akong amahan. Sa laing bahin, maayo ko sa pagguba og mga butang. Misulod ko sa pagka full-time sa bulhaton sa nag-edad ko 16. Ug wala gayud ako nakasulay og laing trabaho gawas sa among simbahan. Sa taas nga panahon, aduna ako'y pagbati nga ang akong amahan nangandoy nga nahimo na lang kong laing tao o unta lahi na lang ang akong ginabuhat. Wala man kana niya giingon apan nabati nako. Wala usab niya gipadayag kanako ang iyang pag-uyon o pagsugot nga nangalagad ko sa Ginoo. Ubisan na lang sa pagsulti nga gipasigarbo ko niya unhimuot siya sa akong ginabuhat para sa gingharian sa Ginoo. Nasayod ko nga tingali nagunahuna ka nga ako usa ka batang palahilak ug kinahanglan nako nga makalingkawas gikan sa akong kaugalingon. Apan sa tinuod lang, nagsulti lamang ako sa kung unsa ang akong nabati. Naglisod ako sa pagpakig-istorya kaniya. Musakay ko sa sakyanan kauban siya sulod sa usa ka oras nga wala gayoy istorya anay. Balik ko sa musakay no. Musakay ko sa sakyanan kauban siya sulod sa usa ka oras nga wala gayod pakig-istorya-anay o pagpangutan anay. Sayon lamang og gawas nun ako nga pakig-istorya sa mga dili kaila apan dili sa akong amahan. Sa pagkatinuod, nasakitan ako pag-ayo. Usa ka higayon ni ana sa dihang miadto ang akong amahan sa loob aron mopalit og mga materyales sa pagtukod. Ang Lowe's ug ang Home Depot ang iyang mga paboritong tindahan. Ang kahira mitan-aw sa iyang apelyido. Nangutana siya kung kaila ba ang akong amahan ni Vladimir Savchuk. Miingon siya nga oo, ako nang anak. Busa mipauli ang akong amahan ug nagsugod sa pagpasigarbo kung giunsa pagkabantay sa kahira ang iyang apelyido. Nasayod ko nga walay nakahibalo sa among apelyido sa lungsod gawas kung kaila sila kanako. Busa naglaom ko nga ang akong amahan sa katapusan moingon nga gipasigarbo ko niya. Pagkakataonon siguro nako nga magunahuna ato. Apan nabinako nga mauna kini ang akong higayon nga miingon ang akong amahan ug maayo kabahin nako atubangan sa pamilya. Apan ang usa ka butang nga iyang gipadayon pagsulti mao kung giunsa sa babaye pag-ila sa iyang apelyido o sa diskwento nga iyang nakuha. Kato mao ang pinakaunang higayon nga akong mahinumduman nga misulod ko sa akong kwarto ug naghilap tungod sa pangandoy nga mapamatud-an sa akong kaugalingong amahan. Nakadawat ako og mga pagdayeg gikan sa mga laing tao apan dili kana mo gikinahanglan sa usa ka anak. Nangandoy siya sa pagpamatuod sa usa ka amahan. Busa sa misunod nga mga tuig misulay ako nga mapamatuod sa iyaha nga takos ko sa iyang pag-uyon ug pagdawat ug syempre napakyas ko pag-ayon. Sa dihang nagtukod ang akong amahan ug bagong balay, akong gisulayan pag-adto ug pagtabang niya taman sa mahimo sa akong bakanting oras. Ang problema kay dili ko kabalo tungod sa mga pagtukod. Ang akong pinakamaayo nga pagtabang kaniya naghimo sa mga butang nga mas nakomplikado. Ako kining hinumduman nga daw kagahapon lamang. Sa oras nga miadto ko sa lugar diin siya nagtukod, human sa akong trabaho aron sa pagtabang niya pagtabas sa mga tiles. Nagunahon na ako nga sa dihang matabas na ko ang tiles, mutabang ko niya sa iyang ginatukod nga balay, mubilib na siya nako. Ang akong amahan adunay supply sa mga talagsaong mga tiles nga may limitadong gidaghanon para sa iyang proyekto. Dili insakto ang akong pagtabas sa matag usa ug aksidenteng nakabuak ko og pipila ka mga tiles. Sa katapusan,
Giingnan ko sa akong amahan nga mopahawa usa ug muli sa balay, aron dili na ako makabuak og bisan unsa pang mga butang. Naulaw ako o nabati nako nga wala ko'y pulos ug bili. Ang pinakamaot pa nga parte mao nga sa akong pagsulay nga makuha ang iyang pagdayeg, napakyas lamang ako. Misulay pa ako og pipila ka mga butang aron makuha ang iyang pagpamatuod. Apan nagbalik-balik lamang kini sa pagkapakyas. Gikapoy na ako sa pagsulay. Apan nahadlok ako nga isulti kaniya ang akong gibati nga kapakyasan. Wala man ko niya giabuso o gibuhatan o dili maayong mga butang. Nasayod ako nga nahigugma ang akong amahan kanako, apan wala lang nako kini nabati. Nakabati ako og pagkasinadan sa akong nagsagol-sagol nga gibati, nga nagdugang lamang og lahi pa nga pilo sa kalibo. Ako kining gidala sa Ginoo diha sa pagampo sa makadaghang panahon. Gibubo nako ang akong kasing-kasing sa Ginoo o gipangayo niya nga bag-uhon niya ako, uusbon ang akong amahan. Apan ako ang gibag-o sa Ginoo. Kini nga kabag-uhan miabot gikan sa talagsaon nga dapit. Minyo na ako og pipila na katuig sa among kaminyoon. Miadto kami sa usa ka kan-anan nga gabaligya og sushi. Gidalan kami nila og pampagana nga kalanon. Ang akong pagtuo nga klase sa pampagana kay sama sa imong makuha sa Olive Garden. Nga kan-anan nga adunay walay puno nga supply sa salad, sabaw ug breadsticks. Apan kining kan-anan sa mga Hapon nagdala kanamo og dakong plato nga naay lamay 4 o 5 ka mga dahon niini. Mingon ako, unsa? Mao ra ni? Unsaon man ako pagkabusog niini? Kataunon man kini. Mingon ko sa akong asawa. Na siya ay gisulti nga gipahinumdum sa balaang espiritu kanako sa pagasunod adlaw samtang nagampo aron ayohon ang akong ilo nga kasing-kasing. Nitubag ang akong asawa, ang pampagana dili na mao ang pangunang putahe. Ang pulos lamang ani mao ang pag-abli sa imong gana ug pag-andam kanimo sa pangunahing putahe. Human ako kaon sa pipila ka mga dahon nga gitawag sa uban nga salad. Wala ko'y pasyensya nga mihulat sa pangunang putahe ug unya mibiya ako ni adtong dapita nga may pagbati nga nainsaktuan og kaon. Sa sunod nga adlaw sa akong pag-ampo, ang balaang espiritu klaro ug kusog nga nag-ingon kanako, ang imong papa mao ang pampagana ug ako ang imong pangunang putahe. Miingon siya. Nagdahom kaayo ka ug dako kaniya ug gamay kaayo gikan kanako. Ang ubang mga amahan sama sa pangpagana nga panghapon nga naalamay pipila ka mga dahon ug ang pipila sama sa walay puno nga supply nga salad sa Olive Garden. Apan wala sila gitakda nga mahimong pangunang putahe. Miiyak ako sama nga wala ako sukad miiyak kaniadto. Ug nabati nako ang gugma sa amahan nga mikunsad gayud sa akong kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu. Ang kahayag miabot sa akong panghunahuna. Gibuhat sa akong amahan ang pinakamaayo nga iyang nabuhat. Kinahanglan nako dawaton ang bisan unsa nga gugma nga iyang gihatag kanako ug mas gutumon pa sa kadagaya sa gugma sa Ginoo. Ang kasinatian sa walay kahumanan nga gugma sa amahan nag-ayo sa akong kasing-kasing. Human niadto, wala na ako mangisda sa gugma ug pagdayeg gikan sa akong amahan. Mipadayon hinuon ako sa pag-ahod, pag-alagad kaniya, isip usa ka anak. Nausab ang akong kahibalo ug kahanas sa pagtukod ug sa pagkaseryoso. Mihunong na ang pagbuak nako sa mga tiles. Sa dihang moadto ko aron sa pagtabang kaniya, matabangan na nako siya nga walay mabuak o maguba nga mga butang. Nahigawas ako gikan sa pagbuhat sa mga butang para niya, aron lang makadawat og pagdayeg. Tuwa ko dito aron sa pagserbisyo kaniya. Ug ang gabi nga nausab ang akong relasyon sa akong amahan, nahitabo sa dihang nagwali ako sa Sacramento, California. Human sa kalihukan, gipadalan ako og mensahe sa akong amahan kung unsa siya kabilib nako ug ang akong inahan ug kung kinsa na ako karon. Ug nadili na sila makapangayo og anak nga mas maayo pa kaysa kanako.
O giunsa nga samtang nagwali ako nang hilak silang duha. Dugay kong nagulat nga madungog kadtong mga pulunga. Apan gusto sa Ginoo nga maayo una ako. Pinagis ang gugma ayha niya dalun kadto nga pagdayeg gikan sa akong amahan. Karon anaa na ako'y maayong relasyon sa akong amahan. Wala lang ko gipamatud-an sa akong langitnong amahan, apan sa akong yutan-ong amahan usab. Siya nagalantaw sa tanan akong mga video ug kun ako mobiyahe. Anaa siya kanunay sa live stream. Naga-chat, naga-komento, nagapadalag mensahe sa gugma ug nagasuporta human sa matagwali. Siya ug ang akong inahan himong binulan nga nagasuporta usab sa akong buluhaton. Ang Dios tinuod nga nag-ayos sa akong kasing-kasing ug siya usab nagbag-o sa ilaa. Ang gasa nga gugma sa amahan mao ang pangunang putahe nga mutagbaw sa imong pangandoy nga madawat og pamatudan. Posible nga ang imong ginikanan wala diha para kanimo ug ikaw desperadong nangandoy sa ilang gugma ug pagpamatuod. Tingali aduna kay usa ka gamay nga pampagana sa kinabuhi. Apan ang Dios mao ang imong tinuod o pangunang putahe. Pagpista o kabuhong sa iyang gugma nga libre niyang gihatag kanimo. Dili ka gikan sa imong ginikanan. Niabot ka pinaagi sa imong ginikanan. Wala nimo gipanagiyahan ang imong ginikanan ug dili ka makadahom nila nga buhaton kung unsa ang imong gihuna-huna nga angay nilang buhaton. Ang Dios mao ang imong tinuod nga amahan. Dagan sa iyang mga bukton ug tuguti siya nga gakson ka. Tuguti ang iyang gugma nga moayos sa imong mga samad. Tuguti siya nga pamatud-an ka. Kay gigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Pahinumduman ko ikaw nga ang Dios wala nagpadala kang Hesus tungod sa kaluoy para sa mga makasasala, dili tungod sa kaluoy. Si Jesus wala moanhi tungod ang Dios naluoy kanimo. Gigugma kaniya. Ang iyang motibo kay gugma, ikaw ug ako, wala kitay ikahalad kaniya gawas sa atong sala ug kahuyang. Apan sa gihapon gihigugma kita niya. Iyang gihigugma pag-ayo ang kalibutan. Siya nahigugma dili lang giganahan sa kalibutan. Nahigugma siya pag-ayo. Dili lang basta nahigugma. Ang normal nga gugma unta igo na. Apan para kaniya dili pa kini paigo. Nahigugma kaayo siya. Gihigugma niya pag-ayo ang kalibutan. Nagisgot bahin sa pagigugma sa dili matarong nga mga makasasala nga nagbuhat og daotan ug nangalaglag nga mga tawong nagpuyo sa sala. Kung siya adunay ingon niana kadako nga gugma kanato sa panahon nga naa pa kita sa kagubot, pwede pa nimo huna-hunaon unsa kadako ang iyang gugma kanato karon nga kita iyanang mga anak nga lalaki ug babaye. Uno nga undangi ang imong pagsilot sa imong hunahuna niadtong wala nahigugma kanimo sa kinabuhi. Ug sugdi sa pagdawat ang pagpadayag nga ang Dios sa pagkatinuod, tinuod nga nahigugma gayud kanimo. Undangi ang pagpadat-og tungod sa pagbati sa kakulangon sa imong gugma alang sa Dios ug sugdi sa paghunahuna ang nag-awas niya nga gugma para sa imoa. Tungod kay ang Dios nahigugma pag-ayo kanimo. Usa ka maayo kining panahon sa paghunong sa pagdumot sa imong kaugalingon. Mahimo kang mamaayos sa nagbaha nga gugma sa amahan. Ang dili pagkasigurado sa kaugalingon malumos ni ana nga gugma. Ang ubos nga paglantaw sa kaugalingon mahimong malumos sa maong gugma. Ang pagbati nga dili takos mawala tungod ang gugma makabuntog niini. Unsa ang gibuhat sa tawo kanimo? Unsa ang gisulti mahitungod kanimo? Magsugod ug kawala kana nga kapos nga nagupot kanimo sa dihang kini nga pagpadayag mukupot kanimo. Ini. Balik ko sa kini nga pagpadayag mukupot nimo. Kini nga gugma maghimo sa samad nga mahimong ulat ug ang ulat mahimong mga bituon. Mahimo ba nimo nga muhunong o pamalandungan lang ang talagsaon niyang gugma para sa imoa? Kini ang sunod nimo nga lakang paingon sa balaang espiritu. Ang panag-uban sa espiritu musunod sa gugma sa amahan.
dili nimo matagamtaman ang balaang panag-uban kung dili nimo dawaton ang gasa sa grasya ug gugma. Ang gasa sa balaang espiritu. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang pakighiusa sa balaang espiritu manaa kaninyong tanan. Amen. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Sama nga si Jesus nagtanyag og grasya ug ang Amahan nagtanyag og gugma, ang balaang espiritu usab adunay gasa para sa matag anak sa Ginoo. Kana nga gasa dili gahom, bisan pa man nga iyat ang punon sa gahom. Kana nga pagtanyag dili pagsultig laing pinulungan, bisan pa man makasulti kita og laing pinulungan, human sa atong pagkapuno sa espiritu. Iya kita ang gitanyagan sa iyang pakighiusa o langitnong pakiguban, nga mao ang yabi sa paglakaw sa balaang espiritu. Importante nga mabantayan nato nga wala kini nag-ingon, pakighiusa kauban sa balaang espiritu. Apan nagpasabot kini sa iyang pakighiusa nga iyang gitinguha nga ihatag kanato. Siyempre, nasayod kita nga ang pakiguban duha ka dalan nga pamaagi. Apan ang gibug-aton anaa sa pakighiusa o pakiguban gikan sa balaang espiritu. Siya mao ang magsugod sa pakiguban kanato. Ang balaang espiritu ang tigpasiugda. Bantayi nga ang bersikulo nag-ingon, ang grasya ni Jesus dili grasya kauban ni Jesus. Adunay grasya si Jesus nga gipaabot kanato, mausab sa gugma sa Amahan, dili gugma kauban o alang sa Amahan. Ang Amahan ang tighatag ani nga gugma, ug mutubag kita pinaagi sa pag-uli sa gugma kaniya, human nato madawat kana nga gasa. Mao kadto ang ilang mga gasa kanato. Mao kana sila ang mga gitanyag sa tulo ka mga persona sa Trinidad. Dili kun unsa ang atong ikatanyag kanila. Ang balaang espiritu nagpaabot sa pagtanyag sa iyang pakiguban. Ang bugtong rason nganong makabaton kitag pakiguban sa balaang espiritu tungod kay nangandoy siya nga makiguban nato. Ang balaang espiritu gusto nga makiguban nimo. Dili kini pareha sa pagkonbiktar. Ang pakiguban wala nagpasabot sa paghatag og mga sugo o gaha sa paggiya o pagdumala o bisan gani sa pagtudlo o paggahom. Tinuod ang espiritu nagabuhat niining mga butanga, mugiya, musugo, mutudlo og mukonbiktar siya. Apan si Pablo nagpadayag nga ang balaang espiritu ganahan nga makiguban nato sa samang pamaagi nga si Jesus ganahan muhatag kanato grasya. Ug ang Amahan ganahan nga bubuan ta og gugma. Ang pakiguban sa Grego mao ang koinonia nga nagpasabot og partisipasyon sa pakigrelasyon, pakiguban, distribusyon, pakigkuyog, komunidad o pakigabi. Kini nga pulong 20 ka beses gisgutan sa bag-ong tugon. Tuguti ko sa pag-ambit sa usa ka ehemplo niini. Ug sila makanunayon nga nagpadayon diha sa apostolikong doktrina ug panag-uban, inubanan sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. Buhat Kapitulo 2, versikulo 42. Ang mga unang mga magtutuo sa iglesia nagahin og oras sa panag-uban ug panagtigom sa usag-usa. Kabalotang tanan unsay itsura ni ana, pakigistorya, pakigtabi, magkauban og kaom, paglingaw-lingaw, panag-ambitay, ug maglingaw uban ang usag-usa. Ang panag-uban dili pagampo, apan panaghigalaay. Kung makiguban ka sa imong mga igsuong lalaki o babae, wala man ka nagampo kanila, apan nakigistorya ka kanila. Mao kana ang gusto sa balaang espiritu kanato. Ang pakigambit sa balaang espiritu, usa ka pakigistorya sa usa ka magtotoo.
gusto sa balaang espiritu, ang mapadayunong pakigstoryanay kanimo sa imong espiritu, dili lamang sa panahon sa imong pagampo o samtang namina og wali o nagbasa ka sa Biblia, apan sa kanunay sa tanang panahon. Ang labing maayo nga ehemplo mao sa Jesus ug ang iyang mga tinunan, tungod kay ang balaang espiritu mahimong laing magtatabang. Si Jesus mipahayag, ug magampo ako sa Amahan, ug iyang ihatag ang laing magtatabang, aron magpabilin siya diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang espiritu sa kamatuoran nga dili madawat sa kalibutan, wala siya makit-i miski na ilhan niini, apan nakaila kamo kaniya, kay siya nagpuyo uban kaninyo ug maanaa kaninyo. Dili ko kamo biyaang ilo, muanha ako kaninyo. Juan kapitulo 14 bersikulo 16 ngadto sa 18. Ang titulo nga magtatabang hubad sa Gregong pulong nga Parakletos, nga maoy kombinasyon sa duha ka Gregong pulong, para ug kaleo. Ang para nagpasabot suod kaayo. Gigamit kini ni Pablo nga pulong sa pagulagway sa iyang relasyon kang Timoteo. Ang kaleo nagpasabot sa pagtawag. Kini nga pulong kanunay nga gigamit sa kasulatan sa dihang magulagway ang mga apostoles sa ilaang mga tawag. Ang Amahan nagtawag sa balaang espiritu sa pagpuli kang Kristo diri sa yuta aron magpabilin uban ang mga apostoles. Siya maoy muhupay kanila, mugiya kanila ngadto sa mas lalom nga kahibalo sa kamatuoran, ug muhatag kanila og kusog sa pagbuntog sa mga pagsulay. Ug hangtod karon nagapamuhat siya sa mga magtutuo sa tibuok kalibutan sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga adunay gahom ug otoridad. Unsang klase nga relasyon sa mga tinunan ang anaan nila uban kang Jesus? Sila nagkinabuhi, naglakaw ug adunay pagpakig-istorya uban kaniya. Dili kini mahitungod sa duha lamang ka oras matag Domingo nga klase nga pagkinabuhi uban ni Jesus. Dili kini mahitungod sa 30 ka minuto nga paggahin og oras mabuntag uban kaniya. Ang pagsunod kang Jesus dili sama sa atong pagsunod sa mga iladong mga tawo sa Twitter o sa imong paboritong magwawali sa Instagram. Sa pagkatinuod, nagkinabuhi sila sa ilang mga kinabuhi uban ni Jesus. Nagahin sila og adlaw ug mga gabii uban kaniya. Ang mga tinunan wala nagampo kang Jesus, nakikistorya sila kaniya. Gawas nun sila nga nakikistorya kaniya sa dihang adunay moabot nga pagduha-duha, mga pangutana o mga problema. Higala nila siya. Karon, pwede usab ka makabaton og sama nga relasyon kauban ang balaang espiritu, sama sa pagpakigrelasyon sa mga apostoles kang Jesus. Mao nga si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, magpadala ako og lain, nga gitawag og allos sa Grego, o nagpasabot gawas sa usa, lain pa nga managsama. Lain pa nga managsama. Sama kini nga kung ikaw anaa sa usa ka tindahan nga kapihan, mipalit ka gamay nga latte, ug sa imong paghuman nagsugo na pud ka sa barista ug usa pa sa maong imong giinom, kana nagpasabot og dugang pang mainom nga hisamara. Kun unsa si Jesus sa una sa iyang mga tinunan, gusto sa balaang espiritu mahimong sama sa mga tinunan karon. Mao nga siya nagpuyo kanato sama nga si Jesus nagkinabuhi sa pisikal kauban ang iyang mga tinunan. Ang balaang espiritu ganahan makig-uban kanato sa samang pamaagi nga si Jesus nakig-uban sa iyang mga tinunan. Ang balaang espiritu gusto nga makighiusa sa tanang mga Kristohanon, dili lamang sa pipila kanato. Importante kini. Ang pakighiusa sa balaang espiritu kay para sa tanan, dili lamang para sa mga espirituhanong mga pangulo
o pipila ka mga importante. Walay bisan usa kanato nga nakapati nga angayan sa gugma sa amahan. Bisan pa ni ana, ang iyang grasya dili takos para sa matag usa kanato. Apan may tungod sa pakigiusa sa balaang espiritu, daghan ang nakabati nga murag para ra kini sa mga Pentecostal, sa mga charismatic, ubisan ni adtong naa lamang sa buluhaton sa pag-ayo o full-time nga pagsangyaw sa ebanghelyo. Kung ikaw nagunahuna nga ang pagpakigiusa sa balaang espiritu para lamang atong espesyal nga bahin sa komunidad sa mga Kristohanon, si Pablo nagbungkag ni ana nga ideya sa diha nga siya nagsulat. Ang pakigiusa sa balaang espiritu maanaa kaninyong tanan. Ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 14. Nindot kaayo kana, nagpasabot kana nga apil ang tanan. Gusto sa balaang espiritu makiguban ug makigiusa kanimo. Oo, ikaw, apil ka ni anang tanan. Ayaw tuhoy ang bakak nga kulang pa ang imong pagkamaayo. Dili pa igo ang imong pagkabalaan o kulang pa ang imong pagkamaynampuon aron nga makighigala ang balaang espiritu kanimo. Nagpuyo na siya kanimo. Tagay lang siya personal nga panahon ug oras aron nga makiguban nimo. Mao kana ang iyang gasa nimo. Dili man ka angayan sa grasya, apan ang imong kinabuhi na usab pinaagi sa pagdawat sa grasya ni Jesus. Dili man nimo kaya nga paningkamutan ang gugma sa Ginoo, apan ang iyang gugma nagbag-o kanimo sa diha nga gidawat nimo kini. Mausab ang tinuod sa balaang espiritu. Oo, balaan siya, apan gusto niya nga makakonekta kanimo kanunay. Gusto niya makigistorya nimo ug gusto niya maglakaw kauban nimo. Kana nga nagapadayon nga relasyon ang mubag-o sa imong kinabuhi sa samang pamaagi nga nabag-o ang imong kinabuhi sa sugod pinaagi sa grasya ug gugma sa Ginoo. Ang pagbaton o pakighigala sa balaang espiritu dili usa ka pagsaka sa ang-ang sa espiritual nga kinabuhi sa usa ka tawo. Usa kini sa mga pasikaran o pundasyon alang sa malampuson nga kinabuhing Kristohanon. Kung moadto ko sa limpyohanan sa sakyanan, mangutana sila kung ganahan ba ako o regular nga paglimpyo o pinakamahal nga paglimpyo. Mausab ka na sa gasolina, adunay regular 87 ug adunay 93. Mao ang super premium, espesyal. Ang pakiguban sa balaang espiritu dili usa ka premium, espesyal nga pagkakristohanon. Dili kini mahitungod sa mas lalom o mas taas. Apan normal kini nga pagkakristohanon. Dili lamang kini para sa mga hilabian ka espiritual o madasigong mga Pentecostal. Ang balaang espiritu dili usa ka opsyonal nga panalangin. Gikinahanglan ang usa ka nagpadayon buhi nga pakigrelasyon sa balaang espiritu. Mao nga ang iyang suod nga pakighigala alang sa tanang mga magtutuo. Iyang ginadapit ang matag ni dawat sa grasya ug gugma nga moambit niining bililhon nga panaghiusa. Ang ubang mga magtutuo nakabati nga ang pakiguban sa balaang espiritu susama sa tamis nga pagkaon sa usa ka kananan. Human nga napuno ka sa grasya ug gugma, kung aduna ka pay lawak o gigutom pa, ayha pa magugmad ug pakipag relasyon sa balaang espiritu. Apan ang ilang giunahuna nga magbantay nga dili mahimong katingalahan susama sa buang-buang nga karismatik. Ang mga maduha-duhaon nag-ingon nga ang pagkapuno, pag-ayo sa balaang espiritu dili makaayo kanimo. Susama sa nasubraan pagkaon ug cake. Sa tinuod, si Ginoong Hesukristo nagkinabuhi nga puno sa balaang espiritu. Ug ang mga disipulo walay mabuhat bisan unsa kung wala ang kumpleto nga pagpuno sa balaang espiritu kanila. Pareha ra pud na sa akoa ug imuha. Ang pakiguban sa balaang espiritu dili lamang para sa mga gigutom pag-ayo, para kini sa tanan. Susama nga ang grasya ug gugma para sa tanan.
Nagunahuna ako kung pila kanato ang dili na magproblema sa kamingaw ug muundang sa pagbagulbol, mahitungod sa walay duol nga higala kung atong ablihan ang atong kasing-kasing ug maglingaw sa tamis nga pakighigala uban sa balang espiritu. Tingali nga nagsugod ka, isip iya ang usa ka sumusunod, apan inigsugod na nimo ug pakipag-uban kaniya sa kinasing-kasing, sa kadugayan mahimo na kaniyang higala. Karon nakatunan na nimo nga ang balang espiritu gusto nga makiguban kanimo. Sa sunod nga kapitulo, dadunti ka sa dugang pa ngadto sa paunsa nimo makasugod sa pakiguban kaniya. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.